Sa aktual ng operasyon sa CTTMO sa Davao Bukidnon Highway, partikular sa Barangay Catalunan Pequeño, Davao City, gipakita ni Jess Pendulat Sisay ang ilang nakumpiska mga tricycle. 19 tanan ang nakumpiska base sa ihap ni Sisay ug 5 niini ang bao-bao. Ang uban na is expire. Ang MTH, ang uban walay MTH or tawag nila nga body number. So kailangan yun na nga marehistro ni sila para legal ilang pamasada. Hindi sila mahulog na kolorom. So muna na siya sa outcome sa operasyon na mo. Gilusad ang operasyon tungod sa sumbong nga nadawat sa Davao City Reports nga walay rehistro ang ubang tricycle nga namasada nga makonsiderang kolorum nga magbutang pa sa peligro sa mga pasahero hilabi na kung musubay sa National Highway. Na pinaka-registro MTS, wala po niya girinyo. So pasabot nga expire na ni. Gi-impound sa CTTMO ang mga nakumpiskan tricycle. Apil sa nakuha sa mga enforcers ang mga payong-payong nga tricycle. Malukat hinoon sa mga driver o operator ang mga nakumpiska.